Diara nakauli ng mga laagan. Oh, dara dali ah. Kung bahugan kan ah. Kauli ng mga laagan. Diha pagid siya musubay sa dalan sa highway. Pagka na lang gayud. Nok. Naabot-abot naman mo dito, Nok. Ha? Te, wala. Nangad, murag ni palit. Tuwas tindahan. Nang gilaag na, diha pagid musubay sa highway ang pagka na lang gayud. Murag mga pilingon kayong dagko. Mga gagmay pero dako na ni iyang mga piso. Kay 2 weeks old pa man ni sila. Unsa man? Dito dai sila sa pikas, nakaabot na ngadto ni tabok na dito sa pikas. Dayon akong gitawag, nisunod pod. Ay kabalog gid siya tawagon. Very good gid kay ni siya. Nok. Ani si Nok is my best friend. Wala pa ko nakapalit og bahog niya. Nok, kabalo naman pod sila mga unana. Dagko na dali rin dako yung mga piso ba. Mga 2 months ani dagko na ni di na siya makasalo kay mabukad gud ang iyang kuan. Dili lagi ka masuko. Saluhan ka, mangipi man gud ni siya kay ano taon niya anak. Karon wa siya nasuko. Iya man gud nang uyab. Wala siya nasuko pero uban labkan dayon. Wala siya nasuko. Nok, diri ra mo ha, ayaw mo adto basin maligsan mo. Kay kilid naman mid highway. Ala. Wala na, hurot na dayon. Para ba ko nakapalit og bahog ninyo mo. Para. Wala siya nasuko kay mama na yung uyab. Ay, shush. Nok, diha ra mo hay maglaag. Dire ra sa tubangan, magsige lang gid siya, pangay kay dire. Kanang ining uli nako pangkay na apil mga bato. Kabalo mo mga madi. Mura jud tawo. Ako ganing gitawag. Ko ali na, dali dire. Isunod pud sa ako dito sa pikas. Ito sa kanting lote ni sunod. Dihara mo ha. Nok, diri ra. Dili mo tus kalsada. Kabalo jud sila istoryahan. Adat na ato na sa akong garden.